Oh, ato na saning tiradahan mga idol. Kaning sudan nga hinatag sa silingan. Hinay-hinayan lang ko ni kaon mga idol kay ako ning tagamtamon kay perte jong lamia mga idol. Uy, nipunit sa danga akong asawa mga idol. Iya sa siguro ng tagamtamon kay usara man to iyang gipunit. Ba malipataan way siguro ihamal sa niya idol. Hinay-hinay lang ko ani kaon kay murag nindot kayo nga usa ka ka oras magkaon. Banatan to ni kay gikan pa ko sa trabahoan. Timing sa kayo. Atong trabaho 8 hours sakto sad inikuli nimo perte sa natong gutoma. Ako sang pare siya na ni banat sad siya. Ako raman usa mag-inusara og vlog ani mga idol. Ako asawa magpalahi sad siya. Ngam ana ra naam sa di ganahan. Ato ang kagustuhan. Iya ram sa ihatag nato. Pero ako lingaw-lingaw rin mga idol ha. Wala am tayo mga bisyo. Atong bisyo ani vlog lang. Katong mga hilig mas maayo nga inyo saning masunod ang akong gibuhat. Wala sa tay bisyo. Atong bisyo kaon ra og asawa. Ay joke ra ha. Mas tinuod yun mga idol. Parisan to ni ang kanang Magnolia nga chocolate. Ato ni para pang tulak mo na ba sa lami kaya tagkaon. Pero basig makaingon mo mga idol ha, ako aning pinalit. Dili na ako pinalit mga idol ha. Hinatag na sa akong silingan. Nagpasumangil raman sa kog agi mga idol para tagaan sa kuba. Sus, timing sa kayo. Mausay pag-abot sa ilang sudan, natunulan kog apil. Asang Magnolia kanang chocolate ilaha na mga idol. Iya sa nagihatag kay basig matukan ko kay lami kay kaon ako mga idol. Mao na mga idol. Katong nag-birthday ani di lang ako i-mention. Happy birthday diha. Kanay banatan to ning sudan nga dili ato lami am kay ni.